Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Boss, Kumusta? boss, niya si Dinobs, oh. Buka ng imo mga mata, boss, aron imo siyang makita. Dinobs, murag doon na siya gustong gunitan, day. Guniti ko no iyang kamot, day. Aron mumata na siya. Sige na, day. Guniti ng iyang kamot. Ay, tingalig. Mukalito abot ang iyang mama. May uli naman sa bahay si Maam, day. Hain ang sakit, Ronel. Tiara ko, Ronel. Akong gunita ng imong mga kamot, ha? Aron mabatyagan ni mo nga akong presensya. Hain lagi ang sakit. Sultihi ko. Kay ako nga pohapon. Nganong magpiyong man ang imong mga mata. Bukha, Ronel. Aron mo tuo ko nga tinuod ang imong gisulti. Sige na. Ayaw na lang. Ayaw na lang ata pagbuka ang imong mga mata. Tinood ang akong gisulti. Kinahanglang magpakaayo ka. Kinahanglang suklan ni mo sa may sakit nga imong gipati. Ayaw kong biyahe. Oo, sige. Dili ta kapiyaan. Pauway na, ha? Magunit ako sa imong kamot. Ni ang akong kamot, Ronel. Takaayo ka. Ayaw pang musog. Ayaw ko biyahe. Dili ko ikaw biyaan. Pero paningkamot, ha? Ni aragid ko sa imong giliran. Ang atong anak. Dili ko pasagdan ang atong anak. Away na lagi. Ayaw pagsigig tapi. Ayaw kong biyahe. Dili, Ronel. Dili ko ikaw biyaan. Ay, salamat. Nakatuog ng taon si Dong Laki. Oh, may bagting ang cellphone ni Nobi. Oy, hala. Wara ba din ni si Nobi? Sa kaya akong buhaton? Bahala na. Ako lang to bagon. Hello? Oh, ikaw ba lagi nakatubag, ma? Ay, nakatuog manggod si Nobi. Awan sa man, akong pukaon. Ayaw na lang, ma. Doon na lang ko ipangutanan ni mo. Unsa man ka na, Alma? Kining, gibilin man ko ni Nobi sa mong kwarto ang iyang bank book. Ang envelope nga may suod nga kwarta ba? Tuwa man ka sa inyong kwarto. Oh, to dito, ma. Dito mawaoy. Kinsa may laing magsudlanan dito kunwa mo. Kaniadto pero may gitrangkahan ang pultahan kunwa mo. Pero ni ana may bata. Dili mo sa may tabo, ma, nga maghilabot ka. Nakaiskot lang ko, ma ba? Kaya gibilin na mo ko ni Nobi ang iyang bank book. Nga naman. Ako sa isadaan nga nung tengon ana ang ako asawa.
Muhangyo lang ko ni mo, ma. Unsa man ka na. Ihipos lang ko palihog kung mugawa si Nobi sa mong kwarto. Nag-away mo? Wa man. Ano wa man hipusan ni Nobe ang iyang bankbook? Og ang envelope nga gisudlan sa kwarta. O niya na lang ta magsulti bahin na ma. Ayaw pagsaba ni Nobi ha nga. Nanawag ko o nanghangyo ko ni mo. Sige, Alma. Dili na ko siya surtihan ni Ana. Kining, ma, may anak ba si Jack? Wa man. Sige ma. Bye. Ayaw gipsulti si Nobi ha nga nanawag ko. Bye ma. Bye, Alma. Nganong dili gusto si Alma nga tug-anan nako si Nobe nga nanawag siya? Og nganong naghisgot man siya ni Jack? Chukoy! Ngayon niya mo kasgawas. Bay Jack! Oh, nganong nagkugama ka, ha? Di na ko gwapo si mong tanaw? Si Ma'am. Nabasa sud sa ICU? Ha? Musod ka sa ICU? Nganong muram ka gikuyawan, ha? Tapa. May nanawag na ko. Ako nang tubagon. Sige. Nagpalayo siya na ako. May untag di lang siya mo balik, uy. Tuara ba sila inob sa suod? Nagatuog nagpalik si Ronel. Mupauli noon kong tali-tali. Anong migawas mo ka? Nakatuog og balik si Ronel. Mupauli isab ko. Ako lang gibili ni mama si Lucky. Lucky? Morning nga sa inyong anak? Sige, Chukoy. Ato na ko. Mabalik ka? Ambot lang ka, Chukoy. Sige, ato na ko. Ay, salamat in taon nga niya ka na. Nagsakit si Lucky, ma? Ay, wa man hinoon. Pero nanawag si Alma. Imo siyang gisultihan nga maato ko sa ospital? Wa, uy. Ako lang siyang giingnan nga nakatuog ka. Wa ko niya ipapukaw? Mihangyo man gani ito nga dili ka pasultihan nga nanawag siya. Iya lang ipahipos ang gibilin ko nun mong bankbook o kadtong envelope. Nag-away mo? Wa man. Pero akong giuli niya ang 5 million pesos nga akong gideposito sa akong sekreto nga bank account. Di gyud kwarta ang imong giuli ni Alma? Mahadlo kong mukupot sa kwarta nga dili ako, ma. Gitabanan ko withdrawal slip nga ako nang gipirmahan. Nak, nganong nakahuna-huna ka man sad sa pag-uli. Aron dili na ko tulisukon sa akong tanlag. Nobe, Di ba gisultihan naman ti ka, ma? Nga, giato ni Ronel si Alma. O gihangyo nga hatagan ko kagawasan aron ako siyang pakaslan. Aron sa ingon magdakong normal ang among anak. nagtuo sa day ka nga sa ingon lang ni anak ka sayon. Itugyan ka ni Alma nga niya. Dili gid, ma. Og nakonsensya ko. Mahimong ako mo inagkaingon sa pagkadisgrasya ni Ronel. O ganong imo mang basulon ang imong kaugalingon, Nobe. Usay atong kalibutan. Nga mo'y gihuna-huna ni Ronel unsaon niya pagkumbinser na ako aron musugot ko sa gusto niyang mahitabo. Tungod kay kupot ang iyang huna-huna, maong nadisgrasya siya. Nak, ayaw paghuna-una ni Ana. Ayog basula ang imong kaugalingon sa nahitabo niya. Mao gito iyang signos. Nangutana ra ba si Alma kung mianhi ba kuno si Jack? Nganong nagduda man siya, ana? But lang. Atono na nako si Lucky, ma. Nak, ang bankbook nga doon ay pinirmahang withdrawal slip. Tingali ba yagmawa? Dili to na ko ipuson sa akong gibutangan, ma. Murag pirmi na lang magduda si Alma. Di gid ka makalikay ni Ana, Nobe. Way manghilabot sa bankbook ug sa authorization, ma. Sige, ma. Atuon ko na nga akong anak.
Salamat nga naabtan ka pa na ako dinis gawas, Chukoy. Ang muso na yun ta ko bay. Kadit lang. Doon na lang ko ipangutahan mo ba? Unsa man na? Saman, naibaw na mga polis nga nawad og break ang auto sa dihang na disgrasya ni. Ambot lang ka ha? Ha? Kinahanglan inyo ni ipahibaw. Murag si post na mo ay makatubag anak pay kay siya may nagda sa auto. Kanunay makang gi-check up sa inyong mekaniko ang auto. Ay oo, uy. Pinangga kay ni boss ang iyang auto. Iyam ganining pahumtan permi. Mao ba? Oo. Chukoy, Mm. kinahanglan isulti ninyo sa mga investigador ang bahin sa pagkawa sa break. Ha? Nga naman bay? Aron mahibawan. Kung doon na ba'y foul play ang nahitabong disgrasya. Matod sa doktor, ugma, mahimo ka nang ibalhin sa private room. Nalipay gud kaayo ko na nga okay na ang imong mga vital signs. Mao na hinungdan nga, igawas ka na dinhi sa ICU. Naghuna-huna ka lang gihapon sa imong auto? Naibong lang ko. Anong wa ko magamit ang brake sa akong auto. Unsa? Doon na kay nagbinuang nako. Murag dili ko makatuo nga dunay nagbinuang nimo nak. Kadtong ginganlan og nupi maoy nakaingon nga nadiskrasya ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!